Wala naman yung bataan eh. Uy! Lala. Ilupad, ilupad. Usap, usap. Yan nga, oy, nilupad man. Muli sa koy, kay basig na sugo si Papa. Paano nang buga? Dapat, ako'y mabughaan na pa. Kay bata man ko, para masugo ko nimo pa. Ako'y mabughaan na. Saan kagikan? Namintik man ko sa ubos. Dili kasi gig pamintik kay ang mga langgam looy kayo na pintik-pintik ko niya. Midang pintik. Ang trabaho bugaan ng kahoy. Dili maglaglag. Asa din ni ibutang pa, inig mo man og bugha. Ibutang na dito sa abuhan, ilalom. Kaya para na tayo sugnod. Kaya basig mulan, mabasa na, wa tayo sugnodon. Ha? Dili na kayo magsigpamintik ha. Kaya ang mga langgam para sa kalikasan. Dapat ingatan, dili na sila pwede pamintikon. Sabot ka? Tiwasan nagbugha. Tiwasan ako ni pa. Daghan kayo na oh, humani magbugha. Kuta ha. Oh. Uy, Gibhart, kuya ta, mamintik ta. Napamang ko'y trabaho, Jimmy, oy. Tabangan sa anak ko si Papa diri sa balay. Unya na lang na, mas ninot mamintik eh. Daghan na kaglanggam dito ba? Uy, Jimmy, wala day kakabalo nga. Bawal daw mamintik kay luoy kayo ang mga langgam para man daw na sa kalikasan. Unsay bawal, kisa may nag-ingon. Si Papa gani no, giingnan ko niya bago lang. Tuo man kang papa nimo nga, pasagad ra man na, wa man na ka mag-eskwela. Basta dili ko, Jimmy, oy, kay ug unsa iingon ni Papa, ako amang sundon, dili man ko musupak niya. Ay, bahala ka Gibhart, ay, ang sobra biya kabuutan, dali ra mamatay. Dili, Jimmy, oy, dugay noon mamatay ang kuan buutan kay naglikay man siya sa sala. Sige Gibhart, ay, muadto na lang ko, bantay mangayo kaon niya ako na ko'y igo. Nagkamal dito na yun ni si Jimmy ba. Lami na unta kayo mulaag pero dili man pwede kay mas unahon man ako ang sugo ni Papa. Gibhart! Hoy! Okay trabaho? Nakoy pa trabaho nimo ba? Suhulan ra ta ka. Napamang ko'y trabaho ti oy. Unsay trabaho nimo? Kanang mubughag kahoy? Di ka kakwarta ana. May pag dito ka sa kuha, makakwarta pa ka. Sige lang ti kay isugo manggod ko ni Papa. Dapat mutuman ko sa sugo ni Papa. Sige na ba? Paghakot og tubig, tag 20 ang container. Ilagay ko ti kay masuko man to si Papa. Kung biyaan ko ni masuko si Papa sa kuha. Di ko gusto nga masuko si Papa sa kuha kay gusto na ko mutaas pa ang iyang edad. Nga naman ning bata nga, sobrahan naman kabutan. Pasensya kayo ti ha. Siguro kung mahuman ko ni, diha na ko matrabaho sa inyo ha. Mangita na lang kog lain oy. Dugay kay ka. Ano sa pagkamahuman diha? Maayo pati para mas madali ka. Ug ako'y bata no. Biyaan ko ng trabaho ana. Dito ko sa makakwarta ko. Turete, unsa man, mukuyog ko nimo nga makakwarta ko, o biyaan ko ni nga makasab-an ko. Ambot nimo. Maningkamot gyud ko nga malipay sa ko si Papa sa akong kinabuhi, di gyud ko magpabadlong niya. Gibhart, ikaw lagi nagbuga ang kahoy. Day mo papa. Si Papa na diya sa sulod. Nganong ikaw may nagbugaan na nga bata pa man ka. Indot man gud lang bata pa maurin nga daghanag na tibalan nga trabaho para pag dako nako, hawd nako. Tara Gibhart, diyoy sa lag sa toy lagres. Ikaw lang pag solo na pamangkoy trabaho. Bala ka uy, lakaw na ko. Grabe. Purot akong bilib ani akong bata ba. Sa kadaghan nag-inganyo niya. Wa gisa ni Kuyog. Una si Jimmy. Wa ni Kuyog. Si Ashley na nagay na isuhol. Wa gyapon ni Kuyog. Ikatulo, anang anak ni Henry si Maureen. Wa gyapon ni Kuyog. Mas gipili ko niya nituman gyud sa kuha. Mas nindot gyud ang bata nga padakoon sa matarong tudloan ug unsay mga trabaho para inigdako nila pohon. Di na sila magsalig. Palaagong ko ring bata. Diba? Wala pa ka naman? Wala pa oy. Juan, be ako na lang ani be. Ano Ako ba na lang ako ani. lang pa, katiwason lang nako ni pa. Sige na pa ulay sa. Ulay sa. Juan, tagaan ti kag time. Lag sa dito. Kung asa ka mo lag sa imong mga amigo. Basta alas 12 uli kay maniud to. Sige na. Hey, wala Sige na. ko ila Uncle Jimmy.